Kanya laki din! Ay, manulaang manan abulan. Panag-enroll manan, friend. Huwag nga ron, friend. Sapay naglakad ti presyo tinating ita. Aywan, isungarod nga awan manan ti makukwarta dananang kentatang. Ay, ada ko mami tagayab iti pakitang danan na niya. Kumangarod. Isuka pa ti maitrabahuan ta apag tuition tanto manan inton umay nga enrollment. Padasik man ngagsalutsot ka dagiti gagayim ko abadings. Barang atamu, tama bali na pakikstraan. Wan man tanay. Parikot ko at talaga ti kwarta ita. Sika makayam ti masabat kumikaw. Nagkapam ngay. Ija man laod, uncle. Napanak ija ang dagiti gagayim ko. Nagbirwak iti mabali na bakit ang danan. Ha? Habang ano kaya't mo ti ag-serve iti drinks iti hangout bar by Donabel. Ha? Sa tinuday di, uncle? Hangout bar by Donabel is located beside Baptiste entrance. La Trinidad Bingay. Ay, Ah? Ni? Jebar ni Auntie Donna ti bagbagayo, uncle? wan! Kukuha ti anak ko na jay. Agsap-sapul nga miniti ag-serve iti drinks. Ay, saan ka mo ta marigatan unay ijay Tano sumarak ka iti alas 5. Wano alas 6 iti malam. Agawid ka mo lang iti alas 12 iti rabi. 5 o'clock to 12 midnight lang. Di pa nag-open na na jay. Isuasaan ka marigatan. Oo. Kasla kayat ko, Kat padasem Umay ka ijay balayin tun malam, takasaritam ti anak ka. No adda maayabam nga uray may siya. Ayababaon, tapno adda ka dwa. Wan, uncle. No siya, kahit kuday dyan, tag-serve lang mataramidan ta. Ha? Amok ti ugali na ang dona. Saan na ang kayat ang makitib table dagiti waitress na iti customers? No naisab ti drinks da, huston. O sige, mayatak iti dayta. Agsagana ka nga rutin tumalim, ha? Dagasan ka diti balayo. Mapantay di balay da ang dona. Inta makisarita kang kuana. O sige, Frenchie. Urayan ka ditoy. Aw, kumusta ti panakisarita yaw? Kini Aunt yaw dona. Kas makita yung matiruproba mi, uncle. Nakaragragsak kami. Mangrugi kami kanuning tunbigat. Na, ay kinasaya at ano kasta. Kahit manukano nga iti per night yaw. Ay na, nakasingsing pa ta talaga ni Aunt Donna. 500 per night mi, uncle. Manulaang nga oras to joy. Kasta ya. Ay adam garod ati night differential yaw. Adamat. Adda! Ay, agagagat kayo tapno agbayag kayo kankwana. Nasingpet ti anak ko. Ay gamno maminsan. Ano sa nyo laang tamudi. Nakasimangaw. Kan naglaing ngagkusilap. Ay gam nasingpet na jay. Ala, wan ka di, uncle. Amumi matugali na kat. Kano maminsan na jay. Nagpigsa ti hiwat na. Kung nablano nagadayo ti kasarsarita na. Naglaing agpukaw. Nangruna no papaungutan di salbag ang lumakaya na boyfriend na. Ay nga mala, ano sa niyaw kung nakmanay. Among friend, nakaragragsakag. Doha pa'y lang nga rabiitan ang panagtrabaho, ije hangout bar ang donna, at danti sa nga ribo ang urnong ta. Wan nga rod. Nasingpot at talagaan niya.
Ited na pa'y adagos ti tangdan sakbay ta nga agawid iti rabi Ay wen, no jayta duma man ang tangdan, kan saan akas kenkwanan niya? Sapay la kumatasaan nga agbalbaliw ni Auntie Donna niya. Saan? Lasing pa day dyan. Isu na lang na adatitililing na numaminsan. Numaminsan, katawa. Ngam numaminsan met, kat saan amatagtagari. Bugawan na pa dagiti customer tayo. Uwan nga rod, makapaulak. Ta nakitak ang nakigtot di may sa customer tayo idirabi Agong ungat ngam agkatawa mo't kalpasan ti panagungat na. Numaminsan pa'y laylayatan na dagiti umunag a customer. Baybayan talant na. Ure umanungat, basta ited na nasayang ti sweldo ta. Kan saan adat na tigapu ti pag-uungtan na. Diyay lumakay a boyfriend na. Sa dino ti papanam, apay ang nakasukat ka. Ne, rumabiin. Ha? Ay kuha. Ururag lang ni Luisa. Mapan kami agtrabaho. Agtrabaho. Ijay mat. Ija hangout bar ni Aunt Donna. Anya. Da kayo kin ni Luisa. Agtrab-trabaho kas waitress ijay bar ni Donang. Ha? Apay akas natin pa nagkatawam. Apay dagis ka di. Oo na yan. Mga patay gutom. Apay, awan ka diti sa bali ang mabalinyo a pagtrabahuan asaan nga ijay bar. Anya. Tapno amo man niya. Amin nga agtrab-trabaho iti bar kas waitress, mga taong mababa ang lipad. Gets mo? Unay kan maita. No kas natin pa nagkitkitam kadag iti bar waitress. Sus, ibahin mo kami ni Luisa. For your information, agsiserve kami lang iti inuman di customers. Saan kami ang makitib table? Oho, imposible dayta. There's nothing to prove. Di ta kamalangan. Abay mo't akas jeti imbaga day jay amay takan ka. Amo matanda dya, babae. Awan tinasayat ang maramidan na iti biyag na. Iso day talagoy uyaw, iti sabali at tao ta muna nga aramidan. O na yan ni Mayta. Saan ang maikat iti panunot ko ti sa una ang mababa ang lipad? O na yan. Lipate mon. Sana makatulong day dya karata. Basta nagtrabaho tala, Sa bagay. Kan maysa, basta amo ta iti bagitang awan ti dagis nga aramidan ta. Okay na yun. Ay wana. Agtrabaho takit di. Tapno adda aramatin ta nga agenron. Ay, awan siguro ti maipakandag iti naganak da kadakwada. Isuan nag-waitress dan. Wan nga rod nanang. Ay na, makapailat dagi jay ado. Di dala maariyak iti bagbagida. Gapo iti kasjay at trabaho da. Isupay ang is. May samot day jay adona. No apay pay lang amin nga isuda ti inayaban na. Kat ado mo ti mabalin na nga ayaban. Amo pay dagi jay atat tao. Kas dala na ibusan iti trabaho. Takas jay ti sinirekda. Sigurado nga isumanan ti chismes dito yung lugar tayo. Dabaklakan Luisa ang nagbalin a waitress ijay hangout bar. Aywan ananang, amuyumit na dagiti tattao dito yung lugar tayo. Awan ti chismis asaan ama amuan. Sapay proud pay lang ni bakla amang ibaga kanyak. Ama pandaag trabaho ijay. Hay, pakawanam! Ay, Oo, imalaldawan ngam agsuy-suyaab ka. Siguro, napuyatan ka anapan nagpabayad idirabi. Anya. ne, anya ka din ita nga ibagbagam si Kamayta. Kan apay akasta ka nga agsaw kanya. Kat
Punumat san ayan. Aming agtrab-trabaho iti bar. Nababati tayabda. Maawatam. Nagturod ka mo tan anang ibaga iti kasta kanyak? Oo na yan. Tapno ang man niya. Agtrab-trabaho kami nga agpaiso ijay hangout niyan ti Donna. Ngam agserve laang ti trabaho mi. Maawatam. Oho, jakpati kita ko nakmanan. Anya? Ay, nagrugit mo tanday ta panunot mo. Nadalos ti trabaho mi anya. And for your information, Hangout Bar by Donabel only offers moderate drinks, free sing-along, free brewed coffee, and winning of friends. Saan akaraman day ta adalita nagrugit a panunot mo mayta? Anya lakit din aya. To see is to believe. Anya lakit din. Tiyawanan bae na babae. Ay na! Agyaman day jay amay tata na kontrol ko pa iti ungat ko kankwana. Tano saan? Amang ano nalipak ko gapo iti pungtot ko? Ala, bayamon friendship. Nakakasira lang siya ng beauty. Ay makapasan na ay! Nagitikas kan kuana kat sana rumbang nga tutupan. Tano tinutupam, kaslawan nagdumaan yun kwa. Sa bagay. There's nothing to prove kunakmanan. Awan tinaskin ang panagnikantakin kuana. Basta amuta nagtao di bukod ta banog, di gatgatang ta iti kasapulan ta. Husto ka. Isosan mo na panunutin da yamay ta. Bayam, apanawan ti makaamukin kuana. Ay na, kung naglakid din no asino ti masabat ko anabartek. Si kamot gayam may ta. Rabiin, ngam adda ka pa'y lang dito kalsada. Sakit, nabartek ka pa'y. O naroon, napanak ngamin nakiinom, ijay ayan tigayam ko. Anya? Sapay adayo ka pa'y balayo. No kayat mo, itulod ka laangan, tapno safe ka ang makaawid. Ako? Takan ka day tanong kaya't nakangay tulod. Wen, itulod ka laangan, tanay. Delikado dito yung lugar tayo, no kastoy arabi eh. Ay, gano ko na mga itulod na kakat. Thank you very much. Awan na nyaman na. Sige, itulod kan, may ta. May salawas lang nun. Panag-enrollan nanang. Awan pa'y kwartang aramata. Ay, wan nga raud. Sino nga tayo ti pagutangak? Sapay, awan ka no ti kwarta ni Kumarik Maria. Ay, kasano day tuyin nanang? Amokon. Adda na panunot ko ang pagkwarta at nanang. Ha? Anya day ta? Intulod nak nilando dito'y balay idinaminsan arabi. Saan ka di? Ha? Wan, apay ka day? Ay, nagkuri manin ti kinalaing ko nanang. Tapno adda aramatek nga agenrol. Aramidek tagtartaray iti panunot ko. Aniya? Inak agriri ijay barangay hall. Ibagak arinip nak nilando. Pagmultaek iti dakkel agatan. Tapno, anya lakit din aya. Anya ka din day tangay pagpagam si kamay ta. Ay, saan ka nga aging diding awan ti ammom itinapasamak? Si Kalando. Anya? Mananggun daway kamata niya. Gapula ang taamom anabarte kak idinakita nak ijay kalsada. Ginundawayan nakon. Nagawan metten abain mo. Anya? Nangalala ang kadagitang ibagbagam? Di ka aging diding awan ammom kunak manan.
Idarum ka, tapag multaan ka iti dakkel agatad, gapo iti inaramid mo. Sa anak ang mabutang iti ibagbagam si kamay ta. Ala, ikasunak. Taamangan no si kati maibabain no baliktaden ka. Ha? Nagawan kat abain mo. Intulod ka gaputa delikado dito'y lugar tayo. Sa ita, kastakit din ti ibagbagam. Ala, aramidam ti ibagbagam. Sa anak amabutang kunakmanen. Amok awagas yula ang dayta. Amok ti ugalyo. Ay, nasaya at may tanagranata, minda. Ha? Anya jay nadamag ko ako na kano ni Maita, nga idarom na nilanda. Gapaw, tarinamos na kanaw ti anak mo. Ha? Apay pudnaw. Ha? Ha? Ay, naapaw, minda. Ibagam kid iti anak mo, amang sapul iti panggadan na. Sana kasta ti araramidan na. Aniya? Agar-aramid kayo lang iti pakaibabainan niya. Hey, no awan kwarta, manggad, tapno aday gatang iti makan. Sana kasta nga garamid kayo iti istorya, tapno multaan nyo jay tao. Ay, pakawadam. Aniya ka din day tanga ibagbagam? Ay, sapay nilando pa'y laang nga nakaadal ti ibagbagayo ang multaan niyo. No baliktadan na kayaw, jaklamaw. Ha, hanya laki din. Una yan naman ta. Makapail na ka talaga. Ha? Tapay! Agasam man. Kasta una iti pananguyaw na kadata. Gamita, mas nakababain mo tinaramid na. Anyat kayat mo asawan? Gapu iti kinawan ti kwartana. Parikot na ti panag-enroll na. Ay na, inyaramidan na maten iti istoryan ang Lando. What? When friend, ibagbaga na kano aginundawain ang Lando iti na minsan narabii. Kasta una ti bartek na. Aniya? Ay, ako. Anya lagi din na Inya ramidan na iti istorya. Tapno pagmultaan na, tapno pagkurtan. Ti awanan ba in a babae? Ay, awanan pa'y na talaga. Kundi uyaw ka datang, trabaho tayo di bar. Nga mas nakauyaw magayam ti aramid na. Ew! Anya laki din na Ay na! Kasla kamot la pimpiman iti kasta alang nga mayta. Ha? Apay, saan ang nagmulta ni Uncle Lando? Anya? Amang mayta, makapakatawa ka. Kung mangibabain ka. Uyawan na kami nga agtrab-trabaho iti bar. Ngam si kamot tinagmayat nga uyawan kan katawaan. Luisa. Da kami kinibakla. Agtrab-trabaho kami nga agpaiso iti bar. Ngam, trabahong marangal. Saan akaskan ka nga agbiro ka iti biktimaam ay aramidam iti istorya tapno lang agmulta iti basol asaan namot ka inaramid danga. Anya? Ala, gusto kumamatan a Luisa. Amok ang nagbidutak. Saan mo kumamatan nga ulit-ulitan? Nakababain ka dagiti makangod. Oh, adda ayamot tibain mo. Kat no ultimo nga awan babain mo. Ala, gusto kumamatan Ay, Luisa, amangan kit din no adda kwartam. Pautangan nakman. Parikot ko nga minti aramatak nga agenroll ita. Da! Kalpasan di pa nanguyaw mo ka na kami? Umutang ka iti kwarta? No way!
Saan na ka pinabulutan ni Luisa iti kwarta? Di pa nagunam? Pautangan ka? No way! Anya, alam mo sa anak ang maka-enroll no awan pagbayad ko. Ano naman ngayon kung hindi ka makaka-enroll? Di bakasyon, ada ka lang iti balayo kas la prinsesa. Di ka na pa nagbiro kiti panggadam. Di maamuam magtrabaho kami kini Luisa iti bar, kas taunay akatawam. Ha? Sa ita, umutang ka? Ha? Apay, saan ka di ang nagbaligi ti daga sa planom? Ti planom, apa nang multam kinangkalandoy, ti baso la saan naman nga naramid? Anya, gusto ko mamutan pangaasim. Pangaasim tarupam. Kaano pa'y nga ammo ngagsao iti pangaasim? Ita tadda masapul mo? Nga midawan, nagmayat ti katawam, kan pananguyaw mo ka na kami? Anya, Di ta ka malangan? Inak iyan Luisa, mapan kami ag-enroll, tadda kwartami ang nagbanugan mi. Sana nagtao di ti multa. Funny, funny? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! hay, naibus man ti asin, asukar, mantika, agraman bagas. Ay kat talaga kasta, bakit? Anya nga ron ngay, kat mangmangan tayo mat. Di ka man sumanao dita si ka, Philip. Imbag kumamot no nagagat kang nagtrabaho. Saan mo? Anya, apay, kurangam ay ati pa nagtrabaho. Kat no nagagatak mo, uray rabi, agtrabaho ak. Anya, Ay na, relax ka tilaan bakit? Nung naibos tayo basto tayo, saan kumaan na po daw, tita ulong? ha? Un bakit? Tauray, ungit ka nga ungit. Awan tirumwar ng asukar dito sa wanam. Anya. Nay, apay, aglalaaw mo't man ang anak mo, yung balay na. Awan nga tamanan mantika daa. Wano awan manan ti si dada. Aniya lakit din aya. Nagalas nga ugali. Wan nga taa, wano, ada si dada, ngam talbos man ti kamotay. Ay, unay mo't dayjay a babae. Pagpupudutan namin abanag, no ada ti maibos ije kusina da. Sino nga ti pabasulan na, wawan ka nanda. Ay kat isumot ti ugali na. Basol ti karro ba no awan abastuda. Ay, day ta nga may, hindi bagbagak iday, nga agadal na pa'y kuma. Sakbay ang makiasawa na, tapno makasarak na kumay, tinalagaan na trabaho da. Kit ada ti sweldo da, namnamaan da. Kumaa, ngam sa bali mo ti inararamid da. Agpakada mapan ijay syudad tapno agaramid iti project na. Ngam sa bali mo't gayam ti mapanar-aramidan. Ubing gayam. Anya laki din aya. Nakunamaon bakay. Ang hindi mo ramraman nag-iaputa Awan ti basol da, ti pasamak kita. Naragsak kay taad na. Ay, katuan ari ka. Kas kalagbal na. Nakalakid din na ya. Wano, adaman ng kwarta asa nga gasot, iso naragsak ka. Anya, Katisuman, naragsak ka na da kwarta. Uray sa nga gasot. Ngano awan, ay na, basol pa yan, di ka rupa. anya. Katisuman, tila pagpupudutan. No saan ti kabalay mo ti pagpupudutan. Pagkisi ka rupa. Ay, si kamutri ka. Labid ka talaga. Talaga bakla ka. Ay na, kasano, idiawan ka numanti kayo. Kunam ka no abasol ni ikit mo amarya. Ha? Katuan, basol na, kunam, tadi na ka pinautangan. Iso nga inlambong mulat tanti si Dayo akang kong planong kumanga dubwen. Ngam awan,
napurnada, gaputawan mantika. Insan, kaya't mo ka diti agadalmanan? Ay katwan na, insan. Apay kumasaan. No kasta, mapantangarod again roll inton bigat. Ay wana. Ala nga rod, ngum ipakadampay akin nila kay mo. Amangan mo't no di na kayat. Kayat na dayjay. Apay kumasaan. Ngam kasano no ibaga na ama kasi nga iti panagtrabaho yu iti garden. Sa pinalawat ti garden nyo. Danag mon aya, insan. Awan parikot iti dayjay. Gaputang modular mo't. Ala nga rod insan. Inton bigat matlaang, mapantangarod again roll. Wen insan, urayan ka nga rod inton bigat. Taggidan tang agpasentro. Wan, kasinsin. Ay, eskwila. Tumaktak lang iti panagubra. Ninanang mo. Kay sumat, itangadan anak mo, kundi adal ka. Idi kunak nga agadal ka sa bali ti inin narmaw. Sana bale taipapatik itan nanang. Kat, asino nga ron ti mga wir iti anak mo. Alangan mo't nga di asawam, kat ada trabaho na iti garden. Ay katda kayo pa'y laang ananang. Pag sinublatan nyo kinitatang. Ay, naglalaingam nga idna. Ay, jak kayat. Tama nga nukun ko namlaang amapan ka agadal. Amangan no saan pa'y anagudwa ti si mister, masikog kan tumanan. Saan nga rod? Igaid kun ti agadal ita. Damagam ni tatang mo, no nagagat nga gawer. Tano siyak, jak maisiguradaw. Kaputa adaw nagiti agur-ureng nga obraag, iji uma. Feeling perfecto mat dayja arikan. Ha? Apay ka di insan? Ay na, gaputa na kaadal nakalaslas-tong. Apay aya, no siyak, awan mo ti makitak asaan anasaya at nga aramid na Kunam lano asino. Nakaadal ngamin, isong adda pagtangsit na. Apay ngamin aya, anyat parikot mo kuana. Ay, basta, isong adayo tiriknakan ko na. Insan, Nakaadal nga agpayso ngum awan mo't pakakitaan. Padak mo't laeng nga awan makukwarta na. Wan, kasta din magbaganid na ken ka. one mat. Apay, anya ngamin aya ti imbagbagam. Awan mati malagip ko. Kasano ko mga damay baga, kat kasangsangpat ko laang mati di napalabas sa Domingo. Ay na, kunak ano si kaamis mo tinang ibaga akong diadal kami ita. Nga addan anak mi. Ta isumot ti imbaga na. Oh no! Siyak! Kat no ni ilang na mismo tinang ibagay ti kasta. Anya lagi din. Siyak pa'y kayang ti pabasulin da. Ay na, may bladak no kasta. Anya? Ha? Kunak ano pud no asika? Sa bagay. Saan ko matkit di asakitan? Gaputa pud numat. Ita nga addan anak mi, agis eskwela kami nga agpaiso. Hay, awan, timbang kasta. Ninang na ti pangibagaan na iti dayta. Sana siyag! Glenda, kita agman di module mo. Apay ka di insan? Pakopyaan nakman iti answer mo. Anya? Sige na, jak mat amo no anya ti answer dagi jay. Nagrigat mat gayam. Ay na, si kakit di mat insan. Ikaw gumaam ti agan sir Basa na imbag dyan tada libro. Taadamot lang ijay amin ti answers. Pakopyaan nakit din. Apay, parigatan na kadipay. Anya? Kasano adi mo amo? Saan ka kadya nagdangag idi nag-discuss ti teacher tayo? Basta, kasinsin. Basa na imbag dagita libro tayo. Ada amin dita kunak tumat. Alayag mo kit din day ta papel.
Ay na, iyag mo ako nam ngam kupkupyaan mo't gaya mon. Mala, ustunod na. Tapati mo tinagan ko, kupyaan mon. Agsardeng ka man nga agsangit-sangit. Nalabos ka mat ngubing. Day tala agsangit ya mo. Nita, ingkar-karo nakit din ti agsangit. Ay na di nakpagpungtutan. Sakit nagrigat da ito'y module ko. Kan, hay, awan manin ti masida inton malam. Awan manin ti mantika. Ay na, makapasurun da ito'y abiyag. Ay na, unay kanid na. Apay ngong tamanan day ta anak mo. Hay, mainay na yun nga rod nga an anawaan. Narigat lang nga rodon ti module. Sangit pa'y lang ang. Ay, day tati ibagbagakan ka. Panagkunam ngamin ayakit na laka. Nanang. Si kama tinagdisnudo nga agadal. Isu nga anusam nga igiddan ti panangaywan iti anak mo. Di ta panagmudul mo. Ay na, buisit ti kastoy Ay, abiyag. una yan. Nagalas mo daytan nga ugalim idna. Numarigatan ka, agsardeng kan nga agadal. Dayta ti solusyon na dayta. Saan kat aday ta anak mo ti pagpapasam? Ay, iskwila nga min dita. Naladaw nga min dayta panagpanunot. Ha? No kumangamin ta impapatim ide. Saan ka marigatan ita? Ngamawan ti sa bali pabasulam. No di kat si ka mismo. Isu adi mo pagpapasan day ta anak mo. Gaputawan basol na. Anya lakit din ayan. Ay na, uray di kan mapanay pagadalan niya, uwid na. Tatang. Kasyam day ta asawa, kinanak mo. Tulungam kayo din ipili, pijagar din na. Kin naiwanam day ta anak mo. Ha? Awan ti agawer iti anak mo. Adumot ta, into mo braan may kininanang mo. Kin may sa, awanan ti kwarta ti asawam. Awan ti pagplay tay, mamapanay ti sintraw. Anya. Wow, need na. Isu ako nak nga uray agsardeng kan. Isumot lang, may takaslawan ti madadal mo. Kanayon ka nga, kopya iti answer ni Glinda. Ni tatang mo. Adamot basit ang muka. Ay na, awan ti Madina, no agadal ka manan. Marigrigatan kayo, mahit nga agasawa, iti kastaw. Tulungan pa'y ngagtrabaho, kit agurnong kayo, sakbay nga ituloy mo manan ti agadal. Una na tatang. Ay, di ka glibil-libil dita, ina. Tatalagang awan ti babalain. Ultimo pag-plitim katawan. Mabalin ano, pag naam nito, aging gaya sentraw. Tore aramidem nga raw, ti kay kayat mau. Anya. Insan, mapan ka kadi di pagadalan. Wana, kat no ita ti pa nagsasubmit iti module tayo. Wan nga rod. Ngam sa anak amapan. Nay, apay nga eh. Agsarde nga kun nga agadal. Ha? Agsarde nga tatulungak nila kay ku ijay garden na. Tapno saan nga ibaga ti paboritom akasinsin akon di adalak. Ajakit di tulungan ni Philip iti trabaho. Asino akasinsin ko ti bagbagam? Asino pa'y ngay? Dadya bakla ah. Anya? Apay, anyat imbagbaga na aya. Ay na, nagadong. Gaputan na kaadal, kunamlan asino. Iso nga agsarde nga kun. Tapno awan ti maibagbaga dadya feeling perfecto akasinsin mo. What? Apay, Rika. Anya nga min ay ti imbagbagam kini Edna. Imbagbagak manin nga. Katno ko na nga agsardangan nga agadal tapno awan kano ti maibagbaga ma feeling perfecto ka kano. What? Kautuan. Kasta ti sangka ibagana. Ay na, talaga amot day tangid na. No di nan kayang agadal san asyak ti papabasulan na. Idiretso na adi nakabailan tagadal. Kunak ano tila imbagbagam kan kwa na. Ay na, awan ti imbagbagak. Isuman asaan asyak ti papabasulan na day siya babae. Hay, talaga amot day siya kasinsin mo ah. Amin na mapasamak, basul ti karopa. Isa pa ti palaganak na, basul ka no ti karopa. Anya?
Anyamat na gito nakawarwara ti unag ti balay. Ay na, ungat ka nga, ungat dita nga. Ibarsak kunto pa na kita mudyon mo na eh. Nanang, Agungot-ungot ka, taragsardang ka nga agadal? nanang, Wanaw, agung ungot ka, tawan man ti sidayaw. ha? Ay na, talaga akas tatibiyag edna anus laang ah. Alawanin, nanang. Di ka aglablabas ah. Sana agaputag tatal na ti asawa, ar-aramidam mo, ti kay kayat mo. Makarik na ka kumamot ah, edna. Naimbag man, ta nagsabat ta kasinsin, Edna. Ha? Kasinsin Rika. Apay, anya ay tinang nangag mo ngayong bagbagak. May papaniti pa nagturupos ko, iti panagadal ko. Ha? Apay, imbagak ay aperpekto ak, takas tatim bagbagam iti karuba. Ay unay kamatanit na. Amin na banag, basol mi akarubam. Ha? Apay, Edna, agsardeng ka kading agada? Rika. Ay na, Edna, no agsardeng ka laeng ngam saan manen asyak ti pagbalinam arason. Ha? No wanen ipletem, wano dimon kabaylan tag module, idiretsyon ha? San asyak ti pagbalinam arason kunak manen? Ay, Glenda. Aping ammo ni Rick dagi jay imbagbagak may papankan ko na. Ha? Nagsabat kami idi kalman. Ket insidir na amin kanya. Imbaga man niya. Ay na, awan ti imbagak kasinsin. Awanin ti sabali amang ibaga no di sika. Inistoryaan tayo no day tati kayat yo. Anya? Ha? Saan asyak ti kalkalabanam asika Glenda? No siyak ti makaungat, ang mga no ipungot-pungot ka, agraman day di abakla, tapno adaganas jay ati dog abuok na. Ay na, ipungot naklaan nga edna. No di ka maunaan, ang mga numaikugtar ka, kat tumayab ka jay deraas. Kabaulan ka tadakdak ka laknumsi ka. Anya? Ay, jak maawatan day jay nga edna. Idi nagsardangan nga agadal, kagura nakmutan. Nang runa, ta imbagam dagi jay imbagbagakan ka, nga imbagbagana. Ay na, awan ti bibiyang ko. Kasi mo ta talaga ni diya babae. Nawan si Dana, basol ti karuba. San amala ko dagitila ko na, basol ti karuba. Nagsardang iti panagadal na, basol man ti karuba. Ay na, makapasyudot. Kadno ko na nga inistoryaan kami kano no iso ti kayat na. Kan ipungot na ka kano, tapno adaganas day tabuok mo nga ati dog. Anya? Siyak ti karitan na? Ha! Umay atag sa ako kami. Ang mga nagsurrender adagos. Itugtog kunto pa, hindi timasel ko. Anya? Ay naweng, anya laki din. Isula nga yati, pagbutbut ngak. Ha! Sa bagay mo't kit di Uray siyak nga rod. Kuna na nga ipungot nak. Iso ako nakmat nga ikugtar ko iji deraas. Sakit din ti karitan na. Nyalakit din aya. Ay, nako. Amin na mapasama kadakwada. Basol tayo akaruba ta. Anya laki din. Itaamban ngamin day ta nga ugalim edna. Nanang. Tila ibagbagam tumo ngamin. O kita amita, agaapa kayon. Ha? Nasayaat mo't ngamin ti panakilangan dakan ka. Ngam si katinagalas ti ugali na. Nasayaat ka no kasangsangom ida. Ngam itiliklikkudan, dakas dagayam para kan ka. Nanang. Saan ngamin atila pagpabasulam no anyaman ti mapaspasamak iti biyag mo? Sardangam day ta nga ugali, midna.
Itata na sa papay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Sally! Uy, Sally! O Mila, si kamot gayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ha? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a kanser? Aguri-gur laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasanumot anadlaw? Nagado ti kamurong. Sapay nabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw aya. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Tagumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurom. Ay, dito yung amin panahon na. No kastoy ang nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngamin ang. Kanayo nakmot nga agdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Adda amok a sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngam nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbabano aya? 500 ti maisa. Ay, nagninang agpaiso. Pangbak nang mat asa bunday ta. Ay, awan igatang ko. Iso nga rood. Malang, agkita ka itinalaklak a sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kiting. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom? Normal lang da ita. Ay, sapay imaduda manon. Imbes adwala ang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Heh, kunak matenken ka. Aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dahi a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot cancer di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak edi na minsan nilakay na kat kimutong. Saan ka di asigaw da nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di magmangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tiim mo na anang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro ah. Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw dito lugar tayaw, nagbeig, nagwaras ti damag. Siyak tinaggapuan na. Ha? Siyak tiim mo na anang ipadamag. Ay na, si kaki di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na ang ipatpadamag. Kat, kasta nga rod, iskop ako nada. May kayaglo ka na, last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika tila street? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Mala, aglogan kan. Wen man, jak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglogan
Nadlugan mo di tayo, iti jeep ko ni Mila. Kaimbag banta saan na ka nga inuyaw. Oh, masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Ado manon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adan mo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus, nagpigsa ti anglit na siga. Anya? Naangot ko. Ay, sapay, sus, pasaray awaten na ti pasahe di pasaheros iyay likod ko. Kat, ay na, unayak lang na ulaw siga. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dayi a babae. Wen, nagpigsa ko naktungot kan ka. Ay kan, ay na, at dapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumot na sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amuam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya rita nangisit a sekreto na anaamuam. Nagngisit ti kilikili na sigaw. Sobra gamot nga guyaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, diyak mat kumauyawin Ay ngam, nakauy-uyaw tumot ngamain. Apagisaw, saan nakanton nga uyawin? At dagayang black secret na dayi Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat jay black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Naglugan ak ijajip nila kay mo iti namin sana nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbagana. Nga da kanser nila kay Mau. Ay unay mo, day nga ipadpadamag ng dayi a babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga men. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw nga wan seryoso asakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Iso nga ingatangak iti agas na. Dayi talaga Amila, tila is istoryaan na. Ay, yan yung laki din na Mila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardeng na dayi nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isu asan na basta-basta may sardang. Di yung kaming dengdeng ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbagana. Ay, no kasta, saan na punaw? Kunamutla no awan sikreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, ibagaman mo niya si sekreto na. Apay, kaya't yung amaman. Ay, kibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Alya! Kasaya! Una yung ngay! Kung saan laday ta, nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapagal ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunamla na sino ang naguyaw. Ang madamagam ka sa sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man dayi Amila. Tamo ko, ti sikreto na. Naibagamot ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anyaya ko na magatangag asabon para di tarubam. Sabon, anya sabon. Jay ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina dayi asabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes met da kita'y sigod nagdadak ka la kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga Awan mat, naturog aklang anasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak, katas tamot ang dinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihin asabon ba kahit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na at ibagak mo ti black secret na. No, adala ko
sa bali a pagluganan. Sa anak maglugan dito a jeep. Last trip ka nung ka. Imbag pa'y jay jeep di asawa ni Sally. Tapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ayun, gaya. Nakasarita ni Sala eh. Kat dinamag ka, no, da kanser nila kayo na. Oo, adda ka di. Nagkutungan nila kayo na. Awan magkaraw. Isik-sikrito na lang. Saya ata, nadakama mo rin sa sekreto aray na. Tapay, Ada magayam sekreto mo siya, kaka. anya kumangay a sikreto. Awan mo tiyam mo. Iba pampangkin nila tayo imam nila. Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam kinagingay. Ah, kagkap-kap itang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na tayo kilikilain. Unay mo tan, uray mo la pinigsaan kat nagaduti tao dito unod tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipon no kaka. Hay, si kaman pay laang alakay tinakaiturod alang muyaw kanya. Si kapay laang. O, lakay, kitaan mo. Ah, nya day pakpakitam kanya. Dahil tirupak ah. Ayun. Pumimpintas ka mat bakay. Anya timadmadlaw mo. Ha? Sumadlat ta? Unay ka mo tan. Aywan. Napimpintas ka ng jam amok ka. Kwa, anya ti inaramid mo ti tarupang bakay. Talagang akiminis mo tayo. Nainot anawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idi ni Mila. Ay kinagsaya atin. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit nakakinkinis nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagngisit a sekreto ni Mila niya? Ay, nangisit la tarayay. Oh, nagkita tama nun. Wala rod. Kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy, awan cancer nila kay ko ah. Di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupak ko. Awanan dagiti kamuro akanayon mo ay uyawan. Oh, anyat iba ko na. Uy, pudno nga awanan ti kamuro. Ngam, limok magkamat. Dahil timot pamagik tinadlaw mo mot itan. Planom samot ti agbalin a balyena. Uray at abagay ko tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan na uyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anya nga awan? Awan mo tiyam mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagaduti makangag. Oh, ang mamad kayang ti agbain. Di mo ka di amo akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka day, na ito jeep mau. Ay, uwan tata. Napunong. So, ama pantayong. Nay, anya kita aramidin ni Mila igay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban. Saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurayan na ah. Saan tata? Ha? Iti panag ko na. At agura na kanya. Tapay ko magumura nga ay. Maikit. Imbaga siguro, ani bakit ko dyan ang isit na sikreto na? Ay, dayay. Ha? Nene. Kaya nagkatawa kayo nga eh. Abok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaisaw di kilikili na. Ne- Kaslawugay! Na. Kanya laki din ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw. Sanak mo na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne? Apay ngay mat? Kasano, inuyaw nak manan, idi nakita nak. Ay, una yan, aya nga ugali na talaga.
Idi imbagak mat aja nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay, katlim mabaga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, dahita di maghanap na. Ha, Amo na itan tiyar aramidin na lakay. Leksyon day jay kan kuha na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nimot na nasupot-supot ay talumabas. Si Kakit di man. Inawagan mo ito ni Tiberngas nan. Katpod numot ah. Istoryada ang naglaing ka nung agisupot na itabakat. Tunggal ad atendaran na apakipalanitan. Agisupot nga agisupot itiyawid na. Kaya mo ito makikita ang mapan makipalpalani dahil abakay. Kita amot ngamin ah. Duwan ti sarukod na. Talaga asaanan ang makapan. Sapay nagado ti pakipanganan dito'y lugar tayo. Ay kat mapantanto ah. Ay kauna, mabalin aya saan. Uy, papanan na ngay nga tani na nasupot-supot. nyaman. Awan pa'y masidamat. Ha, Uray mula ipurwak ti kalubdag ita kasi rula kas kada kaldiro maud. marurodak gayam. Mabisina kon. Awan pa'y makan. Nagluto ka kumamutin ananang. Di mo nakita ay arim warak. Napanam ngamin manan aya. Di ka lang arud makapagnan. Imbes nga gungat ka. Rumbeng agragsak ka. Na, Tauray dandan ni siya na ko na makapagna. Rimwarak lata parakan ka. anya para kanyak mat ng pagpagam. Agkabaw ka na talaga bakit? Napanak nga ron nagdamag-damag. Nuad na pakipalanitan. Hindi. Mapan ka pa'y lamat makipalanit. Dandani saan ka lang arudan na makapagna. Napanak nga ron nagdamag. Tasika ti mapan makipalanay. Siyak? Siyak ti ibaon mo? Ay, panawunan tapno aramatem, tinatawid mo kanyak atalintom. Hindi. Apay, at daya impatawid mo kanya katalent. Apay, nalipata moon ang mabigbig-bigak dito'y lugar tayo. Akalaingan nga agisupot no adda padaya. Dahil tati pagbagam at awidakan ka? Agtartaray di tadaram, taamin nga impakpakan ko kan kaiday, kat nagapu kadagitin supsupot ko. Nanipod kadagitin na duma-duma, anakipadpadaya. Anya? Yak kumakayat pasada kay. Tapay, pariboy. Mabisinak nga rod. Awan mo't naluto ang makan ni Jabalay. Nagkaboy kan pare. Kat no da kasaran di ta bagatan. Ah, ada. Agkit-kita nga ro diti kadwak amapan. Ay, intan ah. Aglugan ak nga ro diti paspasada majip mo. Ay, wun, aglugan kan tamapantantan eh. Talaga ang mabisina kaon paray. Medyo adayumot gayam ti papananta di taabagatan anya pare. Huwag nga rod maray. Talaga nga adayuman. Ay nagsakitan dahil yung sakak amagmag na. Sapay nagpudot. Adamot payong ta maray. Anya mo di tapayong mo ang tugot mo. Basit lang arudan, pisang pay. Ay kit ano sa mo na maray. So kaya't mo ti makadanon, hindi kasaran.
Niya da sumungod aji. Para mo na, taglugan ta. Mapan iji kasaran day ta. Para! Para! Ay, nagtapok mo to. Pirmi mo, pinatapok na dahil yung kalsada. Nabigbig mo no asino di driver, Maray. Niboy mo day. Ay, makitak lang iji kasaran ah. Nakita mo tinaramit ko, Maray. Oray lang naguyag dagiti dito, ah. May isa babae kan, may isa lalaki ko naman. Di yan nalapsan tangay, Maray. Ang pare boy, sigurado, nagpungot na tagi dyan. Agparpara na kahit. Jack ita sinardengan. Kung kunada, ah. Kapay so atin ito sinartungan pare. Kat nagwaya mo dito jeep mo. Ne, apay kumasar dengak ida. Magmagnada na. Isupay nga exercise da. Sa bagay magkindi ah. O pare, nakadanon tan dito kasaran. Huwag nagpaso, magkunti tukar pare. Uy, kaya kunti ang sala. Pare boy, nagatuwa makan. Oh, gusto gayam pare. Pag isulauna ya sa anak ka na nga ni Jamalay. Anya pa yung itararamigan ta pare. Tira na, mangantan. Oh, karni ko naman. Oh, Jayti ko tikayat ko pare, jayti ko. pao. Dayta ati si Daon. Oh, nagtataba pare. Jay, igato tikayat ko pare, igato. Oo, di nasamit at abati kayat ko pare. Ay, na. Timing ang nakasangpit ta, Maray. O nagpapanganag. Wan nga ron pare. Mapantamot din ang makipila. Apay pumila ka pa ilan. Kit nagatintog ti pila. Mapantaki din di kusina. Apay, adamam mo ba dyan kusina? Nangkal ka. Iso ti tinangdanan-daan nagluto. Intang nga ron ni dyan kusina. Ay, makapsog matgayam timangan pare. Huwag nga pare. Kayam ko pa'y kumatimangan kahit. Oh, Aw, ini daw kayo. Apay nga pare. Timbak dir kamutan. mapana kaya kusina pare. Ha, panyo taramito nga dito pare. Basta, urayan na. Anya mata aya da ito'y nagparik na kanyak. Kasla kayat ko ti agisupot. Wan. Isupot kun sakit di kiti makmakan dito'y kasarana. Ha? Nay. Kasla da mangibabaon kanyak kahit. Ha? Ay, dayjay. Nagado ang mabalin ko ama isupot. Aha? Ah. Nakita da kamutlaangan. Ay, siya? Malagip mo da ito'y a tao? Apay ko maamalipatak. Kit itay lang nga parparahin ta jijip na. Imbis ko masardangan na ta. Pinatapok na kidig. Ay, ang mga no saan asyak ati driver. Oh, anya asaan? Si Kadayjay. Maray, ay na di payong ko. Adda di ta igit oh. Ay di jay. Ay, agore. Apay na tapayong. Nay, apay po mangor kamutan. Ulitan pa'y pare kurang. Usto mo na. Into no maminsan. Ammom to na. No makita na kami ngagpara. Sardengan na kami. Maawatam? Kain saan mo ko mapinatapok? Pare boy, inururay ka dyan na.
Pasensya kan pare. Ha? Ano dito mo barang? Agulimag ka. Nabalkot mo iti bulong ti saba. Iyawid ko dagito eh. Ha? Nagatungod da kitang iyawid mo pare. Nini, rum-rumwardya kukutik-kuko do. Mabalin mo nga ibulsa dagito daduma pare. Ay sana, mabainak man lang. No di mo kaya, di siyak ti mga ibulsa. Nagado ti tao ijero, makita data. Pagbainak ko mangay. Ay sus pare, awagan da kanton ay itiboy supot. Kunang matlano asino alimpyo a tao. Nagadumat lagayan timbalkot na karne. Ay, di lang mabayin ko nam kidi Makikita di kukod ti baboy abinal ko na iti bulong ti saba. Like mother, like son at talaga niya. Ay, mong gaya man niya. Isot ti mawidan na. Kasta ti ugali ni nanang na. Wan, ano ti agis istorya? Isaw, natawid na iya inana. Hereditary gayam ti kasta. Sapay ko tawan puliyo akasta maray. Pare, katugaw ko matandag ito iyawid mo akarkarne. Ay kat ano sampay laang pare. Pare, isarto mo pa ilang kita karuba. Ta dumawat kay ti supod na. Alangan mo't nga pasada ka akasta. Apay. Nakababain ayamay. Katun ibagada naglaing ka nga kisupot. Aywan na niya. Kaslapot nun samot pare. Ay saan mat unay? Isungarot arumbang lang nga awagan da kay tiboy supot. Nagsiglat kan, boy, anak ko. Nagado ti inyawin mo, Ne. Paunay mataragsak mo. Taado tinayawid ko asidaan. Katanya nga'y alangan mo't ngagsangit, Ingkakat mga yun nanang. Kayaw, apay, anwaum. Ay kat pagsungrod ko Rugyakon nga ang randa kiti inyawid ko amakan. Ala, ingkan nanang. Agkasom day tangay. Si kalaang timangmangan. Ay sos, naibus mon jay kukod. Nangergayam. Isumad lagayam anabiyag ka iti kasta kapaot. Tanalaing kang agsida iti karne anagkapu iti dayaan. Saan kang agsaw iti kasta? Tagpadpada talaan. Dinak man ipadpadakin ka nanang. Natawid mo da ito'y nga ugali, boy. Apay ngagpay so ajak malapdan to'y riknak nga agisupot. Nasaya at tanadlaw mo. Jak makontrol to'y magik. At dan tumanen gayam kasaran di tadaya. Mapankan tumanen Siyak kuma ngemja kun makapagna. Pare boy, awan pa'y matpasahirong. Awan pa'y ngarod pare. Pare, nadamag mo ka din nga damanin kasaram dito daya intun Sabado. Intun Sabado kaya man. Kadno ko nada nga intun sumaruno abulan. Intun Sabado pare. Ay kit mapanak manen Sigurado nga gisupot kan tumanin na niya. Ay kit un Boy, supot ka talaga.
Ay, sus. Talaga ajak makontrol to'y bagi nga agisupot ah. Oh, anya klase arik na dayto. Sakit sa amutan. Aya. Agisupot ka manan? Ay, kumbinsido ako na talaga. Boy supot, tinagan mo. Ay, boy lang mo't Di mo na yunan iti supot, tani, nakababain. Kasla kayat mo man ang agisupotan ka. Ay saan? Nagkunamot kan ka? Anya nga ro day taawit mo asupot. Daytoy? Sayang. Gwapo ka pa'y kuma. No saan ka man nagisupot? Ay, si Kaman lang tinakaibaga kanya kiti kasta. Ay, hingam, pudno ka de. Pudno ti anya. Jay ko nam agwapo Anya? Nabayagtan nga kinkinita ngam. Santa pa'y anagam amu apormal. Saan pa'y aya? Ay, saan pa'y? Ay, wan gayam. Ay, siyak ni Boy. Syakmat ni Cora. Ay, amom Cora. Baruak pa'y. Balasang pa'y man. Mari ko na. Agawitan ni. Holdingas kayo mo tay. Ay, saan? Ay, nagam amu kami laang met, Aguro-uray dagiti tattao di tarwar. Awan pagluganan daw. Ay, ija-ijip kun Ay, Cora. Ija kasangwanan Nasaysaya at no ija kang agtugaw. Tagin ni storyata. Wala. Oh, diyan supot mo nga ihawit mo. Ay, inyalakit din. Bayamon, gumatang agtulaangan. Mabainakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.